Ang pulong sa Dios nagalihok og ganhanan, labi pang mahait sa espada nga duhay sulab, umudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Now, kung ang kalibutan ang ginahanglan manog pagdasig, karon ang tukmang higayon. Kung nanay nang ginahanglag paglaom, karon ang tukmang panahon. Ang Diyos, tungod siyang kaluoy, mipaymutang sa Balbido Evangelistic Ministry, uban usab kini, isip usa kini sa iyang mga paagi, sa pagpadang sa iyang mensahe, sa paglaom o paghupay, taliwa sa makaluluoy o makuyang kahimtang karon sa kalibutan. Ang Biblia, ang pulong sa Diyos nagabarog, isip mo ibugtong matuod nga mensahe sa kahupayan o paglaom. Nagadalam ang kinis mga pulong nga ipadangat sa Dios nga rika natong mga kaliwat sa tao, alang sa atong kaluwasan ug sa atong kalinaw. Ang misyon sa Balbido Evangelistic Ministry mao lamang ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, sa tumang kamatinud-anon ug pagpakabot niini ngadto kinalay ang dapit sigon sa unsay tugot sa Dios. Kung naa kay kabugaton, gipalihog ka sa pag-apil sa inyong mga pag-ampo nga unta ang Dios mutugot sa pagpadangat siyang pulong ang maayong balita sa kaluwasan ngadto sa kinalayan o kinapuukang dapit. Now, sa dili pa kita magasugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, the next few moments are devoted to silent prayer. You have the privacy of your priesthood, the option of rebound if necessary, to ensure the filling of the Holy Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine.
You also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. In preparation for our study, therefore, magampot ta sa hilom. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this, the devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We now pray that God the Holy Spirit will challenge us regarding the things that we note, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong buntag o maayong hapon kaninyo na aniya karon sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, Doctrinal Bible Study kini. Og aniya kita karon nagkauban na usab. We are in good health. I hope you are. We are alert with a clear mind. We are still breathing. Gipabuhi pa kita sa Dios tungod kay na siya plano sa atong kinabuhi. Kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini. We don't earn it nor work for it. Now, by the way, sa di pa kita magsugod tuod, I would like to point out to our YouTube and Facebook subscribers, listeners and followers of our ministry that the main objectives of our ministry are the following. Kini ang atong mga tumong o tinguha. Ang una nini, to make the Lord Jesus Christ number one priority in our life. To make Him real to our life. Ikaduha, wa kita dapit sa mga tao to join a religion or a church. We simply study God's Word, which is the truth. Number 3, to learn the truth from God's Word. John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. And not to be deceived by false teachings. Atong pangutanon tong kaugalingon, what do I believe in? Why do I believe it? Number 3, where is it found in the Word of God? Mao kini Yahweh, ikaw dili malingla sa mga mini nga mga pagtudlo. Karong panahon na midagsang man kini. Og you have to be very discerning in these last days kay nagasikad-sikad naman ang kaaway sa Dios nga si Satanas o siya day and night service ning iya nga mantuman gyud ang mga Kristiyano niya. Akong balikon, the steps that we have to consider not to be deceived by false teaching. Number 1 question, what do I believe in? Unsay akong gituhuan. Number 2, why do I believe it? Nganong gituhuan kuman kana. And number 3, where is it found in the Word of God? Asa man na ito makita sa pulong sa Dios. Mao kanang tulo ka mga tinguhang. Ikaupat, to grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, 2 Peter 3:18. Number 5, to be able to live an abundant, fantastic, fabulous life. John 10:10b, I have come that they may have life and have it abundantly. So ang gikinahanglan lang nato mao kining mosunod. Have an open mind. Bukas nga panguna-una. Open. Kaya kung close ka na, sirado ka na, you cannot be taught the truth. Number 2, have humility. Maintain that virtue of humility. That's the key to be teachable.
Put yourself under God's authority. God, the Holy Spirit, is the mentor, the only teacher of truth. Dili kining nagayaw-yaw o naga sa mensahe. The issue is the message, not the messenger. God, the Holy Spirit, is the only teacher of truth, the mentor of all believers. Number 2, kay sumpay man kini sa una, have or maintain humility. Number 3, ang usa ka arrogante nga tao dili kini siya matuduan. An arrogant person is not teachable. Number 4, be objective, not subjective. Again, the message is the issue, not the messenger. Number 5, leave any thoughts outside sa ato karong dapit nga gitunan kung hain ka manimutang. Leave your thoughts outside, except your focus and concentration on what is being taught. And number 6, if you have the above things, these things today nga itong isgutan, then God, the Holy Spirit, the only teacher of truth, will take control of your mind. But remember, God is no respecter of person, age, profession, or status in life. And God's word never goes back to Him void. Isaiah 55:11. So, enough niya na. Ato karong sugdan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios o niya kitay linain usab nga doktrina niining adlaw. Ug ato usang biyaan una ang atong hilisgutan nga the Doctrine of Blessings. So karon atong i-focus karon, itutok nato ang atong panghuna-una karon, atong ipunting karon ining lain nga pagtulunan ang giuluhan kini og the pursuit of happiness. Sa Visayan ato kining gihubad og ang pagpangita og kalipay. Okay? So, ato kining sugdan. Una sa tanan, ang tanang tao buot og kalipay, right? Kinsa may taong dili gustong malipay. Ang tanan. Sa kanunay, ang mga tao nagpangitag kalipay sa kinabuhi. Apan diyutay ra ang nakakaplag sa matuod, malungtaron, o matunhayon nga kalipay. Diyutay ra. Kasanggarang mga tao, ulipon ra sa ilang mga kaimtangan, circumstances. Kung may pagkahayahay sa mga kaimtangan, sila malipayon. Apan kung way pagkahayahay, nag-apiki ang kaimtangan, sila may pagkamiserable. Wa sila makaamgo nga ang kalipay wa mag-agad sa pag-aghat gikan sa gawas, outside stimulation. Ang matuod nga kalipay, real happiness, anaa sa sud, anaa sa kalag. Ang Dios midisinyo, midibuho sa kalipay to be permanent, mapermanente ug malig-on nga pagpangisip, stabilized mental attitude. No kadto si Solomon, okay? Adto ta ni Solomon, hari sa Israel. Mipakita kini siya, he demonstrated ni ining prinsipyuha. Dulan na sa 3,000 na kakatuigan ang milabay, sa dihang iyag yung gipangita ang kalipay sa overt circumstances, ang mga kahilayan o mga kalampusan sa kinabuhi. Pinagi siyang labihan kadako o kahalapad nga pagkabahandianon, wealthy o pagkagamhanan. Kadto si Haring Solomon, gawa sa iyang pagpatuyang sa iyang kaugalingon diha sa matag kapritso in every whim. Apan taliwan ining tanan niyang pagpahimo sa kinabuhing buhong. Ang iyarang nakaplagan gikan niini mao ang kapakyasan, frustration, kahagawad, disappointment, ug ang iyang
pagkalaot, miserable, sa tumoy sa iyang tinarantado na pagpangitang kalipay, frantic search for happiness. Ang kaalam, ang luho nga panginabuhi, luxurious life, pasyon, kadaugan, kahilayan, bisan gani ang mga langyaw nga mga amo ug mga pabo nga iyang gipang pasod gikas gawas nga iyang gi-import. Tanan silang tanan mikustar og way kapuslanan alang kaniya. Ang kahawang ug ang pagkaway kalipay sa suod sa iyang kalag nagpabilin dito sa suod niya bisag unsa pang mga detalye nga ihan sa kalibutan ngadto kaniya. Sa kaulahian siya mitapos o mikonclude nga ang tanan hawang o kakawangan, all is vanity. Kini Solomon nakapupo og leksyon nga ang Yahweh ngadto sa matuod nga kalipay di ang mga butang nga giangkon sa mga tawo nga mainungdanon dili sa lapi, dili ang pagabantugan, dili ang gahom, dili kalampusan o kahilayan, kundi ang pulong ra sa Dios nga ana dias kalag. Now, mangutan ako kanimo, unsa man gyud kalipay? What really is happiness? Kaya ang tanang tao man sige pangita ni kalipay. Okay. Sa kinatibukan in general, nakasabot man ta sa mga termino nga malipayon o kalipay, nga kini nagpasabot og kahimtang nga maig panglawas, maayong pangisip o pagkalipay sa iyang pagkabutang, mga palibot niya, o ang iyang mga karelasyon, relationships, mga kahigalaan. Ang kasaya, joy, nagkahulugan kinig pagbati nga mahinamon o kasadya, samtang ang pagmaya, rejoice, nagapadayag kinig pagbati sa kasaya, kamaya, gladness, o pagmaya. Kining maong mga pulong mismo, di man ni sila makapadangat kanato ngadto sa matuod o lintunganay nga kahulugan sa kalipay, dili. In fact, sa pagkatinuod, kining mga punga kanunay man lang gigamit kabahin sa pag-aghat o pagpugwat o pagpaabot, anticipation. Ang kahulugan sumas Biblia nawa na hinuon ang ingnon tag gilubag pagyud nila, distorted. Labaw pa pag-ayo kaysa pagbating gawas nun, outward emotion, mao ang kalipay nga sulod nun nga gipadayag diha sa pulong sa Dios. Ang Griego nga pulong nga autarkes, A-U-T-A-R-K-E-S, autarkes, nagkahulugan kini og katagbawan o contentment, duol-duol kini sa pagwalangway sa konseptos Biblia bahin sa matuod nga kalipay. Ang matuod nga katagbawan, contentment, suma pa sa pulong sa Dios, dili kini ang pagtuboy sa pagbati, emotional high, kundi usa ka relaxed mental attitude kini. Kung binisayon ta kini, hayahay nga matang sa pangunahuna, ang pagkamalinaon sa kalag, tranquility of soul, sa matang kahimtangan sa kinabuhi. Namatod pa diyan sa Filipos 4:11, kini nagkanayon og, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan kay nakatunan ko ang pagkatangbaw, autarkes, sa bisan unsay ania kanako. Now, kung maangkon ta o ana atay labihan sa kadako nga pagkatagbaw, maximum contentment dinhi sa atong kalag, ang atong kalipay dili mag-aagan sa atong palibot, our environment, dili mag-aagan sa atong mga kabtangan o sa mga tao. Tinuod nga ganahan pud tas mga maayo o makalipay nga detalye sa kinabuhi, tinuod man na. Apan makasugakod usab kita sa pag-atubang o kakulian
Sanglit, wa man lagi kita magpaulipon sa mga kahimtangan. Gusto? Bisag unsa man kahimtang mo dangat nga ni kanato. Anything that comes our way. Ana atay katakos sa pagpabilin nga malig-on sa atong pagbarog. Ug sa samang higayon, magapadayon gihapon kita sa pag-enjoy, pagpahimos sa atong kinabuhi. Kining mao nga matang sa kalipay nga gisinati tas adlaw-adlaw, gotlo por gotlo, moment by moment, mo'y magapalahutay kanato og pagda kanato bisan taliwa pas kinangit-ngitan sa mga gabi o sa labing malisod nga panahon, even in the most difficult of times. Now, agi o pagtandi niini by way of contrast. Ang tinawhanon nga kalipay, salingkapaw, utapaw, ug mukilab lang paglabay kini, fleeting. Usa ka mini nga kalipay, pseudo happiness, nga dili makapalig-on atol sa panahon nga naay pagpiit, pressure, kasakit, kamingaw ba ka, o katalagman. Ang mini nga kalipay, dili makabarog og iya, o kini nagasalig lang sa kalampusan sa pag-angkos mga detalye sa kinabuhi. Sama pananglit sa bahandi, kaadunahan, kalampusan, kinabuhing sosyal, sex life, ang pagkailado, mga material nga mga butang, maayong panglawas, maayong palibot, pleasant environment. Nawabigod nimo, bisan tuod og dili dautan ang mga detalyes kinabuhi mismo. Di man dautan kini. O ang atong pag-angkon niini nila, magkahantag ka natong temporaryong kadasig. Ang epekto niini nila ngadto sa sulod nun tangkalidad sa atong kinabuhi, mukilab lang o mulabay lang. Gusto? Dili nato kalikayan nga ang pagbati tag kalaay, way pagkamutang, restlessness, o pagkalusno, frustration, mao kini sila mo overwhelm ka nato sa bisan unsa mang mahuyang o kalipay nga nunot sa panahon nga ikatanyag nining maong mga detalye ngari ka nato. Ang pulong sa Dios diha sa Filipos 4:4a nagkanayon kini. O kini usa ka pagtambag. O kini nagsulti sa in English og rejoice in the Lord always. Kini usa ka direkta nga pagmando o gihuban kini sa in English keep on having happiness in the Lord at all times. Now mahimo ba gyud ka nato ang pag-maintain sa giingon og constant underlying happiness sa tanang higayon? Now, aron sa pagtubag ni ining pangutanaha, ato nang tutukan ang tinubdan, the source. O sayod ka kinsa ang source niini? Ang Dios. Now, adto kita sa pagtuki nining bahin sa pag-ambit sa kalipay sa Dios. Sharing the happiness of God. Gikan sa kaniya itong way katapusan. Ang Dios sa kanunay na nag-iya og hingpit nga kalipay. Ang matag hiyas o attribute sa iyang kinaiya, nagabarog sa luyon ining Diyos nun nga kalipay. Okay? Ang Diyos, way katapusan og dayo na, eternal. Busa, ang iyang kalipay, way pagkatapos. There is no end. Ang Diyos, wa na'y pagkausab. Dili na siya mausab. Immutable, matod pa sa in English. Busa ang iyang kalipay, ligon o way pagkausab. Way makatangtang, way makapawa sa kalipay sa Diyos. Nothing can make God unhappy. Okay? Sanglit, labaw mang makagahom ang Diyos. Siya gamhanan o makahimo siya sa pagpabilin sa kanunay malipayon. Dugang pagyunyana, ang pagkamasaligan, integrity sa Diyos, nagagarantiya ng iyang kalipay way sayop, way kuwang, it's flawless.
nagakauyon sa iyang hingpit nga pagkamatarong, o kini makiangayon, nagauyon compatible sa iyang hingpit nga hustisya. Ang Dios kinsa mao ang tinubdan sa hingpit nga kalipay. Nagatinguha sa pagpaambit sa iyang kalipay ngadto sa kaliwatan sa tao. Nga aron malipay sila sa hingpit duyog kanako, matud pa kana sa Juan 17:13b. Pinaagi sa grasya, nagasangkap ang Dios og usa ka sistema o pamaagi nga diin iyang mapaambit ang iyang kalipay ngadto sa tao. Sanglit kining pamaagiha o sistemaha naglambigit man ngadto sa plano sa Dios, nan ang tao kinahanglan una siyang musod sa maong plano pinaagi sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mga buhat 16:31 ug Epeso 2:8 ug 9. Ang yawi niini mao ang krus. Kunwa ang personal dayon na nga relasyon ngadto sa Dios pinagi sa pagtuo sa buhat sa kaluwasan nga gihimo sa iyang bugtong anak. Way tao ang makaambit sa mabulokong kalipay o panalangin nga iyang gisangkap. Wala. Sa dihang maluwas ang tao, paminaw, at the moment of salvation niya ng usa ka tao, ang maong magtutuo dili makapanag-iyang dihang kalipay o ingnon tag automatic happiness, dili. Paminaw pa kayo. Ang matuod nga kalipay sa sod, inner happiness, atol sa panahon nato dinis kalibutan, maingon nga potensyal kini siya o nanginahanglan sa espirituhanong pagtubo. See? May kahigayunan pa, potensyal pa ba? Bisan tuod sa dihang naluwas ang usa ka tawo tungod sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, ang maong bag-ong na tao pag-usab nga magtutuo, gitawag diha sa 1 Corintios 5:17 nga bag-ong binuhat, a new creature diha ni Kristo. Bisan og gitawag na siya bag-ong binuhat, ana paghihapoy ingnon ta deficiency diha sa iyang kalag. Kabhang o kulang paghihapon kana, it is empty. Ang plano sa Dios sa grasya nagakinahanglan nga mapun-an sa pulong sa Dios kining mao nga kakuwangon. Ang doktrina sa Biblia nga mao ang dili masayop nga pulong sa Dios, mao ang tinubdan sa hunahuna sa Dios. Isaiah 55:7-9, 2 Corinto 10:5, ug mao kini ang pasikaranan alang sa atong pagpahiluna ngadto sa plano sa Dios dinhi sa panahon. Isaiah 26:3-4, Isaiah 28:29 ug Roma 8:28. Samtang nagasud ang doktrina diha sa kalag sa magtutuo, siya nagapahiluna og malamdagan bahin sa plano sa Dios ug nagaugmad kaniya sa iyang katakos sa pagsabot sa pagmahal ug sa pag-enjoy niya sa kinabuhi. Ang maong katakos nga nagaanam nas pagkaugmad mao ay nagapalig-on siyang pag-maintain sa kahimtang nga kalipay sa sud, taliwa sa bisag unsa pang mga kahimtangan o circumstances. Mao ay hinungdan nga ang genuine o matuod nga matang sa kalipay usa kini ka consequence o resulta sa pagkat-on o paggamit sa mga kamatuoran sa pulong sa Dios. Natiman ikini igsoong magtutuo. Now, I am addressing this to all believers, natong mga magtutuo. Ang usa ka Kristohanon, kansang pasiyuna siyang kinabuhi pulong sa Dios, tinuod gayud siya nga malipayon. He will truly be a happy person. Nakadungog ka? Yes. Unsay gisulti diya sa Proverbio o Panultihon Kapitulo 3, versikulo 13. Bulahan, ang kining bulahan diha sa Griego nga pulong, sa Hebrehanon nga pulong, Asheri, happy, Asheri, E-S-H-E-R-E,
happy, bulahan ang tao nga may kaalam og panabot. Nagpasabot nga kining tawhan na nagagamit sa pulong sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Sa dihang ang magtutuo, nagmasubayon, nagmakugihon sa pagsibog sa unahan siyang espirituhanong kahimtang, spiritual advance, magalukop na ang pulong sa Dios sa iyang kalag. Saturated ng iyang kalag. Nga sa maong pagi, ang hunahuna ni Kristo, the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16, mahimo ng iyang hunahuna. It becomes his mind. Muhuna-huna na siya sa panghuna-huna sa Dios. Muambit na siya karon sa panghuna-huna sa Dios. Ug magagamit na siya karon sa mga kamatuoran ngadto sa iyang kasinatias kinabuhi. Sa iyang pag-ambit sa panghuna-huna sa Dios, iya na karong ambitan ang kalipay sa Dios. Ug iya na kining dadon bisan asa siya moadto ug mao na kini iyang kanunay kauban. His friend, his companion. Ang iyang pagkakontento magakalig-on pagsamot ug mangmaluhotayon usa kini kamatang sa panghunahuna ay mental attitude nga magasustento kaniya tadlas ngadtos kamabalhin-balhinon vicissitude sa kinabuhi. Pilipos 4:11. Ang Nehemias 8:10b nagasulti nini, ayaw kamog kaguol kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo maoy maglig-on kaninyo. Usab diha sa Juan 15:11 nakanayon niining musunod. Gisultihan ko kamo, ang ko diha mo si Kristo. Gisultihan ko kamo niini, ang kining niini dinhi pulong ni sa Dios. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay, ang kalipay sa Dios. Ug mahingpit, ang mahingpit dinhi mature and complete. Aron batunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Nana, atol sa kasakit nga nasinati ni Ginoong Kristo during his crucifixion, kadto nagapahimutang sa panig-ingnan o sundanan pattern alang niining manindot nga matang sa kalipay. Samtang nagaagi si Ginoong Kristo sa pag-anto sa dili matukib nga paghingutas. Ang pagkatao ni Kristo, wa gyud kawad-i siyang hingpit nga pagkakontento o kalipay. Hebrehanon 12:2. Ang iyang gibatunan nga pagkahayahay sa pangunahuna, relaxed mental attitude, iyang gikonsider nga way kalahian ang katalagman kaysa kauswagan. Ingon man pagkabuhi kaysa pagkamatay. He equated, naka na sa Pilipos 1:21, his relaxed mental attitude equated adversity with prosperity and living with dying. Mo kanay bon pasabot. Wa gyud siya mo batig gihagit siya. He never felt threatened. Ug gikasubo niya, felt sorry ang iyang kaugalingon. Nungka siyang mubati niya na. Ang iyang pagbarog nga maligon, kaugdang, pagkamaisugon, ug ang iyang kanunay gibatunan nga kalipay sa suod, wa kini sila mausab. Bisan ubos sa mga pagdagmal, pagsakit, pagbuli, inhustisya, ug pagpatay gani kaniya. Mahimo nimo ang pagpaambit pinagi ning susamang kalipay sa suod ug pagkakontento. Usa ka kabulahanan, beatitude nga dili lamang makabuntog sa pagkaway kalipay ingon man kalisdanan, Santiago 1:2, kundili nagaresulta pa kinig katingalahang katakos sa mga detalyes kinabuhi. Your capacity for life, for the details of life. Paminaw niini. Sa dihang imo nang giuna o gipasiuna sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios. Ang tanan gayon, everything else is just a detail.
Dungga ka na pagayo. Detalye ra gyud ang tanan. Di man ka alindasay sa pagpangitag alibyo sa imong mga pangibog aron makaangkan kag material nga mga butang. Di man ka kadipo-dipo og pangitag kalampusan o aron daygon o uyunan sa mga tao ni malusno kasi gayon nga anaay mawa kanimo o ka ang tanan mawa diya kanimo. Ngano man? Tubag? Tungod kay ang pag-ambit sa kalipay sa Dios, sharing the happiness of God, wa kini siya labot sa mga detalyes kinabuhi. Hinunua ana kini siya hingpit nga kalabutan sa tinubdan, the source. Sabta ka na pagayo. Hinumdumi ang gipamulong diha sa Pilipos 4:19. Ang Dios mao ang nagasangkap sa tanan mong panginahanglan. God is the one who supplies all your needs. Bisan pag mawagtang ang mga detalye gikan kanimo, ikaw magapabilin nga kontento sa unsay anaa diya kanimo. Sanglit siya mismo ang nagasulti sa pag-ingon, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Hebrehanon 13:5b. Now, nakita ba nimo kana? Igso ang magtotoo. Can you see that? Amguhi kini. Ang atong pagpahuway diha sa way pagkausab nga mga saan sa Dios, resting in the immutable promises of God, kini mo'y nagapasiguro, nagapalig-on kanato, nga sa dihang mawa na sa atong palibot ang mga kaimtangan sa kalipay, ang atong pagtagad ug pagtan-aw sa matuod nga kalipay, dili gayud kini siya mawa nganhi kanato. Ang Dios midisenyo, midibuho matag usa kanato. God designed each one of us. Siya nasayod diin kita gikan. Siya nahibaw nga kita gikan sa abog. Salmo 103:14. Kini nagpasabot nga nasayod siyang maayo. He knows a great deal kaysa atong nahibawan kung unsa gyud makalipay nato. Ang trahedya lang niini, the tragedy of it all, mao nga naay mga tao nga ilang gi-assume, sila nagadahom nga ilang makaplagan ang kalipay pinagis ilang kaugalingong mga katakos o pamaagi nga way pagkonsiderar o pangunahuna sa plano sa Dios ug wa gani pagtagad sa pulong sa Dios. Na mao na dakong trahedya. Uban sa atong pagtutok niini, ato nakarong ipunting ang atong pagtagad ngadto ni Haring Solomon kinsa sa sinugdanan na nag-iya kini siya matag kahigayunan sa pag-ambit diha sa kalipay nga iya sa Dios. So atong tukion kining ang kalipay ni Haring Solomon ingon man sa Dios. King Solomon and God's happiness. Now, ang panulundon o kabilin nga espirituhanon, a spiritual heritage. Ang paghari ni David nga sa tinuod usa ka talagsaong panahon kadtos kasaysayan sa Israel, nabantog kini sa iyang pagka mauswagon o imperial power. No, ingon nga anak ni David o gipiling manununod, kini si Solomon nakapanunod, he inherited og usa ka gingharian nga nakatagamtam og naghingapin nga mga panalangin sa Dios. Gisugdan usab niya ang iyang paghari sa maong gingharian, human niya madawat gikan siyang amahan ang labihan ka mabulokong panulundon nga espirituhanon. Sa bata pa si Solomon, si David giila gyud niya ang kamahinungdanon sa pagtudlog doktrina sa iyang anak, samtang batan-on pa kaayo kini. Aron sa ingon, tudlo iyang bata kung unsaon niya pagkinabuhi o hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Proverbio 22:6, cross-reference niini mao ang Deuteronomio 6:4-9 ug 20. Sa in English nga version niini, when he is old, he will not depart from it.
Well, daghan sa mga panultihon, proverbs nga sinulat ni Solomon sa ulahin na niyang katuigan siyang kinabuhi, nga mga recollection sa doctrinal nga mga leksyon nga gitudlo kaniya sa iyang amahan. Sugod kang David ug sa Leviticanhong mga kaparian, Levitical priest sa iyang panahon, nakatuna ni Solomon ang mahinungdanong mga prinsipyo sa pulong sa Dios sa nagalungtad kini alang sa Israel sa karaang tugon, Old Testament Israel, ang mga dagkong pagtulunan o mga doktrina bahin o kaluwasan, ang pagtuo nga nagdaa og pahuway, grasya, ang mga kinaiya sa Dios ug bahin sa espirituhanong pagkinabuhi. Naugmad usab ni Solomon ang iyang tinguha sa pag-alagad sa Ginoo uban sa kalipay. Simka. Ibruhanon kining pulong, simka. Kini mabasa ta diha sa Salmo o sa kagatos bersikulo 2a. Now, ang hustong paghubad ni mao ang superabundance of happiness. Ang pulong nga simka mabasa ta sa pipila ka mga salmo ni David. Kining naasoy nga naghinubra nga kalipay, overflowing of happiness. Ang labing mabulukon sa tanang matang sa mga kalipay, maiyaha lamang masinati o matagamtaman sa hamtong nga magtotoo. Mature believer lang ang makapahimos nini, makasinati nini, makatagamtam nini. Samtang magtotoo, matinumanong nag-aalagad sa Dios, mutubag kini siya diha sa iyang kalag ngadto sa way pagkapakyas nga gugma o grasya sa Dios. Iyang tamdon, he will appreciate nga ang matag adlaw mao ang adlaw nga gibuhat sa Dios. It's the day which the Lord has made. Ug siya magakalipay diha niini. Uban ang naghingapin nga kalipay. Salmo 118:24. Sa nagaduol ng iyang kamatayon, si David mipahimangno siyang ulitaw nga anak nga si Solomon nga kini magmalig-on unta busa magapakita nga usa kini ka lalaki. Og ingon man iyang makuptan og mabarugan ang kamanduan sa Dios nga iyang Ginoo, ang paglakaw diha sa iyang mga pamaagi, ang pagtipig sa iyang mga kamanduan ug mga balaod, his ordinances, ug sa iyang mga kamatuoran, sumala sa unsa ni sulat diha sa balaod ni Moises. Aron sa maong pagi, hinaot magmalampuson ka sa tanan nga imong pagabuhaton ug sa bisag asa ka paingon. Primero Hari 2:2b ngadto sa 3. Gidawat ni Solomon kining maong mga tambag ug misugod siya sa pagtuman sa pagduma sa iyang gingharian, inubanan sa iyang pagkahiluna, pagka-oriented sa grasya ug plano sa Dios. Segunda Kronikas 1:1 na kanayon, si Solomon, ang anak ni Hari David, ligong nakapasukad sa iyang pagmando sa gingharian sa Israel o gipanalanginan siya sa Ginoo nga iyang Dios o gihimo siyang gamhanan kaayo. Dinhi una kita mohunong sa atong pagtuon niining bahin sa pagpangita sa kalipay, pursuit of happiness, ato kining ipadayon sa sunod nga higayon. Ayaw si Piyata ang sunod nini, ang sumpay nini, daghan pa kayo kitag po nga mga pagtulunan gikan nining atong pagtuon. Kini akong balikon grasya nga gihatag gitanyag sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Busa ubos sa atong Vic Balbido Evangelistic Ministry, kita nagapasalamat sa imong pag-uban o gidapit ka gihapon sa padayon sa atong momentum. Atong tawgon kinig momentum, pagbuylo sa atong Kristiyanong pagkinabuhi aron makabot nato ang atong common goal, spiritual goal sa mga magtotoo nga mao ang spiritual maturity. Nga diin ato makabot na ang capacity for life. Magampot na.
Atong iduko ang atong mga ulo o atong piyungon ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo ni atong ania dinhi sa atong pagsimba. Kay kita nagasimba man sa Dios kung magatuon na kita sa iyang pulong. Ang ania dinhi kinsa wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Kristo. Ug nga sila wa pay paglaom, wa pay kinabuhing dayon. Tingali wa ka pa mismo makahimo niya ng labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Jesucristo midawat sa matag sala dito sa iyang lawas. Samtang gilansang ug nagabitay siya dito sa krus. Iyang gidawat ang tanan tang mga sala. Lakip ng mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Jesucristo mao'y mipuli sa atong dapit. Ikita ra ba unta gyud ang ilansang dito sa krus. Apan gihukman siya sa Dios nga Amahan tungod kay napuno na siya sa atong mga sala. Akong balikon, ang tinuod kita unta ang ilansang sa krus tungod sa atong mga kasalaanan. Siya mo'y gihimong sala, kinsa way labot sa sala, tungod kanato. Aron lamang kita mamahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Ang imong pagtagad, higala, nga tukang Kristo, mao'y magadeterminar sa imong dayon nga kaugmaon. Apan ang imong kabubuton mo'y giagad. Kung dawaton mo si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas as your own personal Savior, ikaw hatagan o kinabuhing dayon ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway, ingon nga Dios ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom. Imo ang pagpili karon. Kay matud pa sa Juan 3:36, siya nga mutuo sa anak, makabaton og kinabuhing dayon. Apan siya nga dili mutuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios, magapabilin diha kaniya. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan ni ining adlaw. Amo karong nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo nga kami maluwas di ay pinagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga among Ginoo ug manluluwas. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya ng kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak, ang way bayad nga gasa gikan kanimo. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.